pod ang inspirasyon. Jolanday? Jolanday, you want inspiration? Matod pa maski sa paningkamot nimo. Maglisod kag lampos. Kung wa kay inspirasyon. If no inspiration, you are the man. Tawag na lang kog Rachel Ann, tagamaa, Davao City. Just call me Rachel Ann. From Davao City. Yes. Nakaluyan, igraduar ko, pagka-nurse. I'm happy to say, I'm graduation only. I'm graduating nursing. I am a nursing now. Yes. Apan, Grasshopper. kinahanglan pa na kumupasa. Aron mahimong RN. That's why I'm going to pass. I'm going to pass the ball because I'm sure that I'm going, oh my God, who's slicing the floor? I am Naren. Siyempre, kinahanglan pagkwarta sa review o sa exam. Yes, I need money because of my examination. Muna na ning kamot in town. Ang akong mama training. That's why my mother training is very hard working because of my lifestyle. Because of my lifestyle, Lulanday. Ang akong papa. My father. Usapod ka nurse. Yes, my father is a nurse. Kaya pa nga, Narciso man. Narciso. My father is Narciso. From Numatsira. Numatsira. Wala ako naguyab-uyab. Lulanday. I have nothing. No boyfriends in spurt. Kaya di ko gusto maistorbo akong pagtungha o pag-review. Yes, that's true. O dini na nagsugo ng cup noon sa akong And this is ginabuhi. the story of the stagnant of my life. O ginini. And this is Anay what totoo. happened. Graduate ka dyan, magkano ko na natin. Uy, ako anak tao, itong anak tao, no? Na nurse, no? Nag-graduate yung tao na pinakalkas siya ng buwak na kuwani. Ako yung tao, nagkapoy kong nilugi itong mga kupras, pero nag-graduate yung anak. Mapa, salamat kaayo. Salamat sa matano mo nalipay ka. Dahil wala mo mga nalipay nga ni-graduate ka. Kabalo ka, anak. Katuloon ang akong luharon. Ayang tol. Magpalit na po tag tambal, anak. Katuloon na po na. Magpalit na po tag tambal, ha? Dahil mo na yung kang nasa ko kay Narciso na magog ka. At si ko kay Nars na sinuod sa yung ka. Anak, kung sa may masulti ni mo, anak, kung inanalang ka, Mapa, kanang kuan ba? Mutay ko board exam dayon ha? mag-take kag bulik sa pungkol ka. Mapa! Oh, sige. Mama, kay gusto ni mo, di ba sinong di ka magkapasa? Makapasar lagi ko! Eh, na itong silingan na to dito nga. Katong gigandag kuhan, bangkay. Sige na itong exam bright man itong batawa, makapasar lagi. Sus, lahiya lagi ko kay makapasar lagi ko. Maning tao ko. Sa pagkapasa na itong bangkay nga, sige itong banuban na itong yung amigo niya, nabali lang nila si Talong, otrosan. Pa, tsamba-tsamba lang mo ng exam, uy. Hala, sige.
Sige, masing matsambahan dahil ni mo. At ini, kung sa may baligya na to, parang paras to nga na. Ibaligyan ako ang kuan, ibaligyan ako tong kabaw na to dito dyan sa kuan luyo sa parador. Lagi kay kabaw niya sa kuan gap. Gusto kang ibaligyan na to na. Karang mo, tapo ka ihian ka. Halang sige na. Amo to, kami daw dyan, oy. Oh, pa, saan na? Amo daw Kasi baligya. upa. Dili ka magpahabal, kuhan. Tanawa na. Ito'y baligya na para sa imo ang pag-take kong exam, okay? Okay, salamat kayo. Bay, tubluwi ko ninyo, baby. Arman, tubluwi ko ba? Saan ako pagpanguyaban ni Guan? Saan ako pagpanguyaban ng Risilan ba? Kay idol kayo na ako na Risilan. Blandi-blandig buhok ba? Ganahan ako na niya. Mag-tiger-tiger sa nina. May namaunan ako to si... Itong barkada na to si George. Sus, nakamang narabatudaan. Sa man, wala may plano ng utanas ko ako sa mga mobs niya. Dagan na ba? Dagan na mag-ibinta nyo diya. Sa man naman nagtulog na. Diban, tayo sa ba? Oh, sabay. Kanay, butan na, kailangan tayo nag-iskay nga nabugha. Tib, Oh. tabangi ko ba? Saan ako pagpasugot na si Risilan ba? Ikaw, yun sa man ang pagpasugot na yung mga babae. Dali ra kayo. Dali ra kayo na. Imuhar na hulgaon. Hulgaon ra na nimo sa mga text. Unsa may isulti? Utangan nimo. If you do it, I will do. If you do, I will do it. O ba? Oh. Sa, Brad, tanaw niyo, kira to, Brad? Pwede na kayo na, pero lahi ko kategorya niya eh. Lahi niya ko kategorya niya. Si putana pa kay kumuta na kadungagan ako. Kasi mga tana ko ni mo, bitaw, usa pa diskarte. Pero dali ra kayo na. Paminaw sa, pre, katong, unsa ba, inga na ba, dapat masakitan sa kadaan? Bago ka mabalos? Mao lagi man nindot. Ingon mo ko lang nga. Kanang biyaan sa dakodaan, masakitan ka. Mag-challenge ka, tama ba? O tama na. Tama ko, Yex? Mag-challenge ka na. Ma-challenge ka lang pinamasakitan ka. Maningkamot yung ka nga makabalos ka. Oh. Labi na makitaan mo, mabalaan mo. So'y matambag ni Arman ba? Si Herman, Sonny. Dali ra kayo na, Brad. Akong ginabuhas ko mga uyab. Oh. Kag sa dili. Abi ba na kung Patrick ako ngan? Arman Patrick mga. Mao ba? Akong ginabuhas. Ginahawakan ako na sa liog. Kuman ako na nito. Gusto liftin ako na. Kumon kayo ng inyong diskarte niyo. Kumon kayo na. Hinayan. Basta na kayo motor. Sakal yung naman ang chicks nga. Strolling ta. Akong bahala sa iyo. Nya. Isulod din na mo dito sa lodging house. Alam mo ni masuga. Brad, Palo ni masuga, biyaan ni mo gawas ka. Tawagon mo ka, balik dili ka ngit-ngit. Diyan na mo na siya. ano rin nagtirada ng driver? Bakit? Saan ka? Bantog. No, impossible. Toyex is my name. Bantog rin driver. Mas karta na lang dahil. Kuhan ka na kung mga amigo. Kanay, ISIS. Kanay, ISIS. Brad, salamat kaya. Isa, kanay, ISIS. Otro dyan eh. Bayot may tirada na eh. Ako, duda ko ng Patrick ba? Lain mga nag-trip lang. Sige na mo. Basta mo dapat pag gani kag kuhan ka na uyot siya. Mauyot mo ka. Oy.
Nag-review day ka? O, lagi. Maulaw sa tamos turbo ni mo. Strolling ta. Ah, dili ko eh. Kaya magtarong ko og review para makapasar ko. Yung ano ba nila no, lisudo kay exam karon. Ah, Ako gani? tsamba-tsamba lang man na. Oh ba? Oh, lagi. Nya, unsa ni pambayad nimo sa exam nimo? Ay, si mama o si papa nagbaligya og kabaw. Oh ba? Katong akong barkada nga si Talong ni exam man to. Ika na po na niya. Iya. Sa kay exam ron mga ko, di sa ko pasaya sa take og exam. Tsamba-tsamba lang lagi na. Malay mo, boy, nasun ko. Unta exam na lang ko. Unta ba exam na lang ko Nga naman. para sagutin mo na ako. Ito, kanusaan mo juga nimo sugton. Pag makapasar ko sa exam, Na, unya di ka kapasar. aw, mutik na pod ko. Niya ako. Sige lang, good hantod makapasar ko sa exam. Ay, tani. Susugton na ko nimo makapasar ka. Oh, Mo gani, unya pareha ka tong talong kapila na exam di jud kapasar. makapasar lagi ko. Nasun lang ko. Binason ha. Sige, paabuton ako na ha. Kung makapasar ka, uyab na ta ha. Automatic ha. Oh, lagi. Promise mo na. Promise. Bay, paminaw mo, mag-exam na lang kita. Sabayan na lang nato ni. Kaya lagi nato ni kay... Di ba, Rachel? Chamba-chamba naman eh. Mo, Jud! Lisod ba kayo? Lisod? Dalira lagi na eh. Sa'yo lagi na. Saro ka, napulo na ni mong teklong, di ka kabaluan na. Habi sa ka, Kuhan, balag bagsak, basta may ng lawas. ikaw, Patrick, exam ka. Aw, ganyan haram ko dre andam na ko. Ako pa. Tib, saan Tib? Ready na ka Tib? Hindi na ko, nagpa-pray-over mo yung ganyan. Yan na to, teacher. Teacher, na si... Sir Payo. Just call me, Carlito. Morning, sir. Morning mo daw, bright mo. Prepare yourself. For the big fight? When we have a oral recitation. Ay, haki ka ng oral ba? Bingkod ako dyan, Patrick. Ganun sa maning, bayot din ninyo kauban do? Ay, bayot din yung kauban ba eh, ha? Pagtarong dyan sila. Yan na ba kubayot? Kani nga itong exam na, one seat apart, no, one seat apart. Kani, seat B, hantod ni seat C. Kung ano yun makaya ninyo yung exam, seat na mo sa inyong katapan, ano lang. Hindi makaya, yun na lang, sinyal na mo. Sir, Ayaw mo dito na pwede ilatsak, kaya ka na ilatsak. Kana kay, sir, pasayloan mo itong niyagi, sir, ha? Nagkopyahan na yun, eh. Ay, ano? The damage has been done. Ay na. Very, your reason is very shallow, huh? Shallow reason, yes, Saan na, sir? shallow water. Mabawra kayo mo rason. Mau ba, sir? I need a deep reason. Okay? And please give me a reason, okay? Mag-exam na ta, sir? Exam na mo niya, pungkol mo. Sige na. Uy, exam na daw. Sa ganun lang, Day, sa mga sino mga katingala. Nag-study ba rin nag-study ba ka, Day? Ano ba rin ganyan ko, ano? Sige. Pagmasabasa sa mo niya, pagmasabasa. Pass your paper. Counterclockwise. Pako na human, bay ba? Human ang bay? Finish or not finished?
Please, pass! Pass niyo niya! Sige naman, Sama na si kani si Patrick. Sama na siya. Sama mo tahan ako ni mo daw. Kaya ka mo may suod ano eh. Sama na, laki na yun sana eh. mo, balo na sir. Sige naman, mag-text naman na yung mga ayog allowance. Ano ni pobre din ito ha na rin. Kasi pa kay kalawats. Laki na siya ran. Ay, uman ako eh. Doon. Eh, sana nga si Sinyasa ito niya. Uman ako. Managani ka. Laki na siya ran. Ay, daghan. Ako na itong gibintot-bintot to eh. Paboy na sa'yo na lagi na. Pasarap. Dili sa kuha pa, hindi ka nabait. Grabe o, tanawa, kuhan ko 100 items. Ang answer eh, 200. Tuguan. Nanubra mo ni mapat. Then, kung mo ba na ning mali, dili kuha ka sa isa ka 100. Ikaw, Tib, cancer ka, Tib? Kaniya ra, wapa nagsugod naman ako. Ano yung mga genius kayo na eh? Ay, bila. Ay, pangalan ni mo na yun. Napilido ni mo? Rachel. Rachel 60. Nagkalata na ni 60 ni mo doon eh. Ha? Sir, dili ko mo to oh. Gusto na nag-check, sir. Day, sabay maestro na to ani. Kung ikaw mo check ani, pasar yun na. Pero ako may mo check. I am a teacher, okay? Ano, ikaw. Tapos saan mo ID ni mo do? Wala. Kung wala ka pwede dito, ka pwede sa Rizal Extension. Yes, sir. Sunod exam sir. Magpa-ID na mo. Sige do. Basta kay, bagsak kay. Hindi na ito mag-focus ani. Kay kani may atong istorya. Bagsak ka. Sakuro! Kapano ba kagamlasa lang itong kabaw na to? Tagay pa kong chance ba? Mutay ko, kadunga. Agresibo ko di mong bayahan ka mga ikag chance, ha? Ano ang mga kapasar? Ambot lang ma, karon ba? Pa, makapasar na jud ko, promise. Pagkapasar sa pamina mo, pagkapasar ka? 6-0. Bayahan ka na sa lamang ka. Ipainom na ka giniling ang munggos. Ipainom ka na ko. Lanot. Ay. May pamatutan ito. Ilang Pilip tumaroy kay birthday ito niya. Mabusok pa ka dito. Ato na lang sa ngipin dyan ni akong cellphone. Bahala din akong kanilang class of plus. Narciso. Sabi makalulag ang klasupla ng 33 man na madawat ka madahin na. Ha? Saan ba gusto mamoy sa mga itong anak? Maba, sige na, naman tayo ta dira ah. Dira. Sa dira. Dira. Gusto nyo ka mag-exam? O ma, gusto jud kay ko ma. Hire dito ka ng tindahan na magiging sildo dito. Exam dito. Kasi magkapasar na ka. Ayaw na pagkanag ganito. Nasa ako sa pobre complex. Apply dito sa pobre. Mag-exam dito. May eksama na dira. Kaya mapasar. Mapasar na dito ah. Sir, unsay result sir? Bagsak. Ay mong grado, imbes sa 60, karon 40 na lang. 40. Tarong sir ba? Grabe pagbaba na. Murag ka ng kurinti sa Meralco, no? May grabe kayo pagbaba. Sir, i-check na na sir. Tagahan pa madyong trabaho, ano niya. Tapoy na sa sakit talaga kong mata, sige pula-pulaw. Hindi na pwede, ayaw na. Dadami sa Sbindan, okay? Hinday mo parents nga, i-enroll na karong summer. Sir ba, mabuhay ka. Papasara ko sir ba? Gusto ka nga papasaron ka? O sir. Di ba bunis 60? Hindi pwede.
na may last. Mutik pa akong exam. Talong gitawag ka sa imong uyab. Tagos pangalang Patpat. Sige. Sa Ma. istorya ni mo. Last na jud ni ma. Namatay titulo sa tong balay dira. Ato sa naiprinda. Hindi mapil si Titulo. Rights ta na. Rights ta na. Oy, ginahangyo na sa barangay. Nakasanay ka. Sige na lang, ato na lang sa iprinda ng rights na to, okay? Para maka-exam yun. May Titulo doon eh. Kanila lang Titulo. Kanila Titulo sa barangay. Wala Titulo na yun tadi. Ako ang magkukupya. Ibalik, iprinda na lang sa naton eh. Ma, sige na good ma. Promise, last na jud ni. Ha? Sige, ikaw good. Ayo. Ayo. Pilitaw. Baik lang po, Stisek. Salamat din na turko dahil matigil na turko. Sige, nalo sa Panginoon, ako nang gikuha itong rights na to. Ako nang naprinda, exam ka last. Okay? Sige pa, salamat. Sir, Ah, sir, naman doy. pasar ko? Bagsak ka na eh, bagsak. Bisag sa ako kinat mong grado, 30 lang yun. Sir pa, maluhay ka. Ay, liluhoy na wala na. The damage has been done, okay? Hindi na madala ng show your name. Hindi na madala. Ha? Sir pa, naku na kay ko gastuhan ng eksama, sir. Papasara na yung taon ko. Bao ba? Tamasaran ka na ko? Saman? Sir, mangyo ko, sir, Bing. Pasar man ko sa exam, sir. Pwede siya nalang papasaron mo. Ako, ibagsak na lang ko. Dili na pwede do. Di na pwede kaya nagsubay ta sa to ang protocol dre. Nagsubay ta sa mga dagan o sa mga movements diri sa eskwelahan, ha? Sir, please, mangyo ko, sir, Bing. Ako nalang ibagsak, sir. Papasara lang si Rachel, sir. Bagsa. Di lagi na pwede do. Di lagi na pwede na yung gihangyo. O sa may pwede buhaton mo, sir. Gusto ka, ibagsak na mong duha. Dali kaya na po ko'y klase speakers room. Ah? Sorry kayo, ha. Ako rin nakapasar, ikaw wala. Okay lang. Yeah. Sugto na ko ni mo. Ha? Di ba nagsabot ta? Pag makapasar ko, dira pa ka na ko sugton. Nga kawa mo ko kapasar. Ay, nahiyap. Uy, sa may buhaton ako. Tabangi ko para makapasar ko. Kung makapasar ko, sugton ta na ka. Sure ka? Mo na kondisyon? Sure lagi. Sige, buhaton ako ang tanan. Para makapasar lang ka, sugton ko ni mo. Deal? Deal. Ay, hindi ka pa nakapasal pa. Buwan na. Nagtigong pa may kwarta doon dahil para mo retake na buko. Kumbaga, habang may buhay, may pag-asa. Ambot bitaw ay nag-review man po ko. Pero malaag lagi po ko sahay. Sauman
man, lami medyo kay gimmick. Matimingan pag yun nga, gimmick mi niya, exam na ni kaugma. Ang talaga yun, makapasar na ko sunod para masugot na po na ako si Jacob. Sa pagkakaroon, ginakulit ko niya, pandi jug ko. Yulanday, salamat sa gayon. Mas hindi makapasar na ko next time. Kung alang kay Jacob, kung makapasar ko, pasar po ka sa kuha. Inyo suwat magtatampo. Rachel Ann. There's